RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang kunyo sa pangan nga Lia, 40 anyos ug may duha ka mga anak. Usa ka call center agent. Itago na lang ang akong address diri sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati nga among gituhuan nga tungod kini ning klase sa trabaho nga magabi mo duty. Aron nyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, hi love. May noon kay hiniya ka na. Ang mga bata love. Oh, siyempre. Tuwa na sa eskwelahan. Unsa na kurong orasa. Oh, naman kay pamali. Ay, nihapit ko sa merkado love. Kay maayo man og buntag kay presko kaayo ang utanon og isda sa merkado. Mulakaw na ba ko? Bisa may mulutuan na ron. Ako? Sus, siya, oy. Magluto-luto, bagyo na siya, oy. Angay unta, nga matuog ka na lang, aron makabawi kag tuog. Pangabi, iba mong duty. Unya lang luto katuog sa. O baka, isud lang una na sa ref. Ako nilutuan na, iniguli na ko unya. Ay, lain kaayo ng isdang masod na sa ref o lutuon, oy. Matagbaw patag defrost. Ako na lang gani luto. Sige na lang, na lang. Kay maliit na kasi mong trabaho, love. Okay, niyan na. Luto ng akong tinuwang isda. Makahigop na gid kog init nga sabaw. Magsukad na ko. Kay kalami, nagyong ikaon nga may init nga sabaw. Busugan ako eh. Basta lagi tinuwa, o bisan unsa nga sudan nga may sabaw, mungkaanagid ko sa pagkaon. Wala ko kaon. Matuog na unya ko. Aron makapamawi sa akong pagpamuwaw gabi.
Nganon dili man ko makalihok. Nganon dili man ko makapugong niya. Mamatay naman ka ako, ani. Lia! Uy, Lia! Lia, magmata! Lia! Nung sa koy! Mura ka nilagong sa maginutong mo! Lia! Dam ko na dito. Sabi ko, magmamatay na ako. Salamat din taon ka na dam ko na dito, Daniel. Naunsa ka? May itong nga tao nga mura ni datog na ako. Dayon gituo ko niya. Gusto ko niya patyon. Unsa? Daniel, mamalintag lang ba nga kaabangan? Kay nagtuo ko, doon ay dilingon na ito inibaya. Unsa? Nagtuog yun ko nga, may dilingon na to sa among gipuyan, nga naibog na ko, maong giurom ko. Apan dili mo to ang akong bana o mga ingon anak. Unya, Tungod to kay nato kag busog. ala no, kung si connection ana sa akong damgong, may gusto mo to kung midatog na ako, Daniel. Di mo na maayo, gud nga matog dahin ka nga busog. Busog ka kayo atong gayunan, no, di ba? Oh, busog yun hinoon kay ko. Kay gilamian ko sa akong giluto nga tinuwang isda nga labas kaayo. Maotong giurom ka. Kay natuog kang busog. Unsa? Mausapito na ingon sa kong mama, Miss Leia, nga dili ko na maayo ng matog nga busog, kay urumon ko no kana. Hey, parehas lagid mo sa akong bana, Miss Anali. Pero, lahi man ko dang akong pagtuo, Miss. Kana mga inkanto-inkanto lagi, Miss Romano, di man na tinuod ko. Ay, basta. Muna akong pagtuo nga maong giurom ko. Kay naibgan ko og dili ingon nato. Ya. Ya. Mata na, kay maliit na unya ka. Nialagi ka. Naunsa ni ako tingog. Napagaw lagi ka. Naunsa man ni unsa man ako pagtake ni calls. Ayaw na sa duty karon ha. Ha? Dili na mahimo Magpa-check up ta. Sige-sige na lagi ng imong kapagaw. Mora pasulti sa uban nga kung magsigig kapagaw ang usa ka tawo, may sakit sa kasing-kasing. Unsa? Wapagin ko makapacheck up aning tanan akong gibati. Kay kinilaging daghan tag obligasyon nga mga bayranan. Maong kinahanglan gyud nga mo duty. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Dili ba di ay maayong matug dayon ta, human og kaon? Mao ba ni ang nakaingon atong giurom ko? Usahay ra ba? Musaka ang akong acid. Ngano man ni? Ikaduhang pangutana. Magsige na sad karon ang akong pagkapagaw. Tungod ba ni kay pang night shift ang akong duty? Unya tunog? Tinuod basab nga say na kini nga may sakit ko sa kasing-kasing? Ikatulong pangutana. Lisod gyud alang namo mga night shift ang pagkatug sa adlawan. Punan pa nga saba kun adlawan. Unsa man namo nga makatug mi og gustong oras?
Ikaupat o katapusang pangutana. Kanang sleeping pills, safe ra ba ng imnon matag-adlaw para makatugo ang tarong? O unsa mang mga tambala o vitamins ang imnon aron makatugo og tarong? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lia. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede ka padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page o diba sa mabatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Artone Eileen Bathan ang matambag sa inyong mga legal nga mga concerns, mga problema sa kinabuhi. Okay? Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga God multiplies what is given in love. Mao gyud, no? Kani kunong mohatag ka ngadto sa usa ka tawo nga knowing his capacity don't have the inunta malingin na kapasidad nga mo return the compliment, ha? Nga bitong tininod gud nga hatag di kay panahon sa eleksyon manghatag ka kay mag-expect kang mabutar na nimo ngadto sa mga politiko. Di na hatag investment na. Pumatag ka sa usa ka tawo, expecting natin ng return, nga kinasing-kasing, mo na saktong hatag. Ha? Kanya kita pong makadawat, ayaw lang po pag ingon, uy, naa naman ko ni ani, labi nagdi kay po mahalon. Maimbaras, masatong ning hatag. No? Pasalamat, bisag mahalon, baratohon, basta kay kinasing-kasing ang paghatag. Ha? Tama na, according to Father Aloy, no? Ang atong magtatampo karong adlaw si Lia, 40 years old, may duha ka mga anak. Sumasa na bati ito sa punto medical ang problema ni Lia, no? Tagadiin man ni si Lia. Cebu City ra din no? So sabon ako ni greet ni mga taga Cebu City. Sabon ako ni greet ni sa kong listahan dire. Mga taga Lahog, no? Ampalayuhan family. Si Lino, si Tess, si Sitsmart, si Felix Santa Ana, si mga Abilia family, Engineer Henrito Dudong Abilia, nasa Talisay, o dire sa Cebu City, mayong pagpaminaw, mga kabahog, si Phil, o si Tero Raso, da sa Dumanhog, o si Crispal Libud-Libud, da sa Lopez, no? Mayong pagpaminaw. Ambot taga mga taga Vicente Soto, maminaw pa ba niya ako, no? Busta naman dahil mga taga Vicente Soto. Mga tanawan, Tanhay Negros, no? Dr. Boy Ligo, musta naman kaniya? Joey Villarosa, Dr. Pameda, Dr. Omar Arcillo, din sa Cebu City, data Talamban. Ayong pagpaminaw. Okay? So, going back to our sender, si Lia. Punto medikal ang problema ni Lia. Unang pangutana, dili ba di ay maayo ang matulog dayon tahuman og kaon? Mao ba ni ang nakaingon adtong giurom ko? Usahay ra ba musaka ang akong acid ngano man ni? Dadaghang mga rason nganong musaka yung atong gastric acid, no? Kaon kag may spicy foods, under stress ka, or na kay ingnon ta hyperacidity for whatever reason, no? Kinanglan ni siya ka-tension sa mga gastroenterologist. Dili maayo matulog nga magkulob. Dili maayo matulog nga busog kayo. Lakaw-lakaw sa gamay niya. Kay para di ma-overwork ang imong gastrointestinal organs o imong kasing-kasing. Dili maayo matulog nga kanang inunta magtakilid. Pwede ka magtakilid sa wa nga side sa imong lawas, dili sa tuo. Kay para dili ma-overwork ang imong kasing-kasing. So man ay mga technique nga dili minus ang mga problema ay nagkatulog nimo kay maglisod makaginhawa, mahutang kag oxygen kung magkulob ka, ha? Imuntian dapat sa bayad dili maayo. Ha? Busog kay ka, take a little while nga ma-digested sa imong gikaon. Avoid heavy meals before going to bed, no? Kung kanay nag-inom og mga sleeping pills, kung mahimo lang as needed lang, ayaw nang kada adlaw gyud kay magos nga madependent ka, basig masubrahan sa dinuon og tulog nimo, maglisod na ka og adjust sa imong sleep pattern kung dili ka makainom sa imong sleeping pills, no?
I rather recommend those who has sleep problem to drink milk. Kaya ang milk maguna na siya tryptophan, which is one of the essential amino acids which can induce sleep. But for some reasons, di good madag mga ingon anak lang, you may take mga sedative hypnotics, pero as needed lang akong balikon, ha? Dili kay regular yun. Okay? Turon nga pangutana, nagsige na sab ko karong akong pagkapagaw, tungod ba ni kay pang night shift ang akong duty, unya tunog. Tinuod ba nga signing nga may sakit na ko sa kasing-kasing? Di man tiguro, oy. Bata pa man kali, no? 40 pa man ka. Kanang ato manggong sleep pattern, magdepende po sa atong nature of work. Kung kita ting night shift, siyempre, during daytime, awake ta. Okay rin pagkapagaw, daghanig mga rason, no? Pwede kag na kay upper respiratory tract problem. Pwede sa ka og maulagi na kay infection going on somewhere else. So, kung pagaw ka, mga remedyo lang, no? Ako mutuo ka ning luya. Herbal, luya. Magugum kag luya. Kaya mo gitambag mo sa kong kaila. Nga ako, doktor ka, pero mutuo ko ng luya. Iwan ng ugumon, wasa din mong pagaw. Ulo na may commercially available nga mga inunta mga lozenges, no? Sabuti akong nibalay, strepsil, o sa pamadya nga makahumok sa imong ginanawaan. But if you have a high body temperature, meaning to say there is an infection going on, ayaw kumpiyansa, kung mahimo lang, you take antibiotic. Antibiotic. Kaya kung naanay infection going on, labi nanakay hilanat. Sunod nga concern, lisod gyud nga namong night shift nga magkatulog sa adlaw. Punan pa nga saba kun adlawan. Saan man namo nga makatulog mi og hustong oras. So, pareha kami sa dali. Nagsuhila pa may sa pagka-doktor. Intern mi. Mag-duty ba sa hospital during night time. Until night time, 24 hours duty. Inagkabuntag. Gawas nga, may mayong tuog. Kasabaan pa may sa mga konsultan pa itang kinabuya. Kaya di ka katubag sila mga pangutana. Ngayon nanaging kinabuya, way sayon. So kung night shift ka, huwag di kayo laing choice but mo rest ka during the daytime. Sa may mga trabaho nga night shift. Mga security guards. Uban. Ito nga taxi drivers, no? Nga, tinggabi ang ilang duty. So, dili lang call center agents, no? Naghang mga klaseng trabaho nga pang gabi, no? Kanang nasa mga entertainment industry, no? Mga band members, no? Na sila. Awake man na sila during, may magbanda o adlaw, no? O may magkanta-kanta kayo adlaw, biyi magina. So, mga doctors, nurses, mga nursing attendants, mga hospital personnel. May nga pita na usahay ng uban akong mga kaila. Dok, ablay ka, ugma, Dok, holiday man. Kung nga, sa imong clinic, yung ablay ko, may ilang holiday ng sakit, no? Okay? So, di ko mutuog na adeng kay sakit sa kasing-kasing, kay tungod kay mauna yung imong gipamati, no? Well, anyway, to there is doubts. You may see cardiologist, no? Pwede ka magpa-tuda echo, EKG, basic chest x-ray, holster monitoring, mga na yung mga pamahagi nga masuta kung naba kay sakit sa kasing-kasing. Paano na? Kanang biorhythm, no? Pariharagod po ng muadtot lag Amerika, kung nakadton ko ng Amerika, Europe, abot ka dito. Mausa baya kay ang unsay adlaw diri gabi man dito. Unsay gabi dito adlaw diri. So mag-adjust ka sa imong sleep pattern. Pagka naka-adjust ra ka, bumalik na po ka diri sa Pilipinas. Mao na po may tabo, mag-adjust na po ka pagbalik nimo. It will take several days before ka maanad na po sa imong sleep pattern. Okay? So sunod nga concern. Kanang sleeping pills, safe ra ba ning imnon natag matag adlaw para makatulog ko og tarong? Kung may mo lang as needed lang. Sa may mga sleeping pills, usually ako resita sa mga pasyente. Yung mga zolpidem, kaya mga benzodiazepines, no? Maybe you can take major tranquilizer in low dose, no? Tayo mo, hatag kog kani mga quetiapine, clozapine, pati in low dose. Pero in higher dose, amo na yung ginagamit sa mga major psychiatric problem. Pero kung sleep problem lang, I can use quetiapine and clozapine, mga benzo, zolpidem, melatonin. These are effective for sleep problem. But akong balikon,
ayaw kung mahimo lang da gamita every night kay madependent ka physically and psychologically. There are many ways nga makatulog ta. Unsa man, you read books before going to bed, no, make your eyes tired. You take a lukewarm bath. You watch TV before ayaw pugsa nga paglimbag-limbag lang ka na sa imong country nga di ka katulog. Kay mo ra gipanis ni imong kaglingon. Okay, so hinaut nakasabot ka sa speaker ni Mulia, dinhi sa Cebu City, o ngadto sa libuan millions ng naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, kamot ug ko. O maka-speaker sa inyong mga problema sa kinabuhi. O unsa may saktong kadugayon sa pagkatulog? Ang sakto ko ng pagkatulog is when you wake up the following morning, you feel refreshed. Kana may short sleepers, no? Mga 4, 5 hours lang na po, 9, pero the following day, haggard-looking lang gihapon. So the definition of a good sleep is when you wake up, kung balikon, the following morning, you feel recharged, refreshed. Mo function normally ang atong homeostatic, atong physiological functioning. So from all of us here, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak ramen. Daghang salamat o maayong